giya barugan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga dili siya mangayo og gapasaylo may labot na sa gera sayag administrasyon batok sa illegal nga drogas. Kini maoy iyahag gibuhian nga pamahayag atol sa hearing sa Senado nga diin matod pa sa kanhi Presidente nga siya mismo manubag sa mga pagpatay sa drug war sa panahon sa iyang administrasyon. Matod pa ni Duterte nga iyang depensahan ang iyang mga opisyal sa kapulisan nga mipatuman sa drug war o matod pa niya nga siya maoy angay nga mapriso. Siya kunoy angay nga mapriso og dili ang mga pulis nga igo rang ni patuman sa iyang mando og igo lang kuno nga naghimo sa ilahang trabaho mga kabombo. Bugat kayo ang pamahayag nga gibuhian sa kanhi Presidente. Nga matod pa niya nga siya maoy angay presohon kuno galing dunay nalapas sa balaod ang iyang war on drugs, no? Unya matod sa kanhi Presidente nga si Duterte nga iyang gihimo ang dugoon nga war on drugs aron maprotektahan ang mga Pilipino. Dugang niya nga iyang gipaningkamutan nga mabatukan o masumpo ang problema sa illegal nga drogas sa mga kabombo. Pero in fairness sa kanhi Presidente, nagkintog yun noon ang mga kriminal sa iyang panahon. Napiangan yun noon ang mga negosyante sa illegal nga drogas sa iyang panahon. Wala noon mahurot ang tanan nga shabu sa Pilipinas tungod kay doon na pa may mga drug pusher nga nagduwa og shabu sa panahon ni Duterte apan ato na obserbaran nga ni minus ang krimen sa Duterte administration mga kabombo. Dili pareha karon ba nga makadungog ka babay gitulis gipatay, babay gilugos gipatay, sa gunson ang patay, tulis, lugos. Sa kanhi Presidente nga si Duterte sa iyang panahon ang mga matay kaniadto kriminal, tulisan, drug pusher, mga kabombo. Pero ang kini mga kanang balita nga gilugos gipatay, gitulis gipatay, sildam ra ka makadungog ana sa panahon ni Duterte kay nahadlok ang mga kriminal sa unang panahon. Pagnaog ni Duterte mga kabombo na malik man mga kriminal. Kana base sa akong obserbasyon kay mga tao kaniadto maglakaw sa kolon, confident man sila nga dili sila labnihan. Confident man sila nga dili sila matulis apan karon matay pipila ka oras magsigag text diya sa kolon mga kabombo, labnihan ka. Magsakay kang jeep, mag-text ka, labnihan ka. Nabalik ta na mahayag usab ang kanhi Presidente nga ang gubat batok sa droga dili bahin sa pagpatay sa mga tao apan gingong alang kini sa pagpanalipod sa mga inosente. Base sa datos sa gobyerno anaa sa 6,200 nga mga suspetsado sa illegal nga drogas ang napatay sa mga operation sa mga sakop sa kapulisan gikan sa June 2016 hangtod sa November 2021. Yang kunusab ni former President Rodrigo Duterte nga duna siya ay kaugalingon nga death squad nga din gilangkuban kini sa 7 ka buok mga gangster mga kabombo. So by nini naahat og pahunong si Senador Coco Pimentel sa sesyon sa Senate Blue Ribbon Subcommittee human napungot ang kanhi Presidente nga si Rodrigo Duterte human sa pangutana ni Senador Risa Hontiveros. Subay sa panghitabo sa pangutana ni Senador Hontiveros kung ang konon ba sa kanhi Presidente nga si Duterte ang kamatayon sa mga inosente sama ni Kian de los Santos apan wala hinuoy klaro nga tubag si Duterte sa pangutana ni Senador Risa Hontiveros kung iya bang i-take full responsibility ang aksyon sa kapulisan sa panahon sa iyang administrasyon mga kabombo.